Other thing, ayaw pagpakinglingkod or pag pakighalubilo sa mga tao nga hilabtanon or pakigkuyog sa mga tao nga wala naghatag nimo og bili. Mga tao maigsuon nga ubos kaayong pagtan-aw nila nimo kanang luoy kaayo jud ka. Kanang gidown ka nila grabe. Gidown ka nila ayaw pagpakig salamuha sa mga tao nga kanang kalipay nila ang imong kalaglagan. Kalipay nila ang imong downfall. Kalipay nila nga ikaw magsakit. Naay mga tao nga igsuon nga ayo kay na sila nimo kung maayo ka, kung naay imuha kanang madaugon ka, pero sa panahon gani mga igsuon nga down kaay ka, giyubit ka, nisayop ka, pait kayo ang imong sitwasyon, dinha makita nimo sila kung tinuod ba silang higala. So do not sit down on the table nga aron ka ingnon nga naa kay mga friends, aron ka ingnon nga okay ka, magpa-pretend na lang kanila nga okay, I'm fine, sige go, guyog-guyog sad ka na. Kani akong nakatunan sa this year, nakatuon so kayo learn to tanggi-tanggi pag may time. So balibad pud oy kay kana day magsige pud tagdawat may so bisag in a little way ra na ilang gihelp nimo. Sukaran po na gamiton po nilang point against you. Murabag, sige naman lang ning tawa nagasalig. Murabag, ang imuhang katungod, ang imong kabubuton, ilan ang butan, murabag, ay sus, wala man na siya mo sa kanang, wala man na siya mahimo, kanang, ay da, puro ra na siya. Bisag naago kay blessing niya, murag sige kang gakip, basig kang gakip kay, maito siya kay daghan kaayo, okay ra na siya kay daghan kay na siya ikahatag, murag sige na lang ko tagdawat, di ta kabalong mutanggi, sige lang tagdawat niya. Pag abot ito sa pakigbugno sa tinuod nga kinabuhi, mura kag mabuybuyan ka kay danghag sad kay ka, no? Danghag kay ka di ka meticulous, no? Wala kay delikadisa sa imong kinabuhi. Kana pud isa usay mga igsuon nga di na siya maayo, no? Bahala pa taog pobre, bahala taog kanang bulos kay ta sa itong kinabuhi. Kinahanglan pud di ay no, amazing pud ay nang di na ko nakakaton nga bahalag pobre basta hilas. Di lang po nato palabyan po kahilas. Kay ang akong term ini is positive way nga delikadisa pod ba kay sige kayo dawat kita dawat sige thank you kayo kanami nga nang batasan nga thank you kay kanang lagi kay wala ta musa nya sige taghangyo ana madugay di ay mahutdan ta na sila nya mawad-an tag higala bisag voluntarily pa na nila nga sige nang tagdili ta kabalo mo tanggi ba nya maglagot pod na sila usay kay tawo ra ba na sila. So anak tas mga nature kay kato sila limited ang ilang mahatag nato bisag balangkad pa kadina bisag magluksog-luksog kadina ligid-ligid kadina di na sila mahutdan nato pero katong mga tao madugay anak nila bisag unsa pa na sila kadaghan og grasya mahutdan gina sila dutay ra gyud taong dili mahutdan. Kinahanglan pud ay nga malipay kani ba it's the thought that counts kay usahay bitaw kanang bisag wala na sila nang inaangkaw ka ay wala na sila nang inaanglan di naman sila naghanang kwarta they can buy what they want ada nila kinahanglanan ni kay gamay ra man kay na uy mga igsoon ayaw jud ingon anak kay kana sa dai sila kanang nangandoy pud na sila nga naay mo value nila hala uy kanang bilang nakasuway bitaw ko anang hala uy it's the thought that counts gyud thank you happy kay isa niya kung gihatag niya gamay ra gid kayo mangga apple gamay ra jud kay kung gihatag niya I was not thinking nga ingato sa kalipay kay kuan di ay ngano na siya gatuo siya sige mo siya gahatag niya sige sa gihatag niya wala man jud siya baliki wala jud siya nakasulay nga gibalikan siya murag sige lang siya mo kay ilagi daghan kay siya ingana puro na lang ihatanan pero alam mo igsoon dili gid ay nasakto maayo gid ito maigsuon nga kanang kita pod mismo bahala ginagmay mitag jutay lang kini apan kinasing-kasing no jutay lang kini no yan ihalad ko karon apan kinasing-kasing nimo nga gihatag mga igsuon nga
may kanang love kay taka kaniray ako ang maabot no ingana kanindot siguro sa feeling ingon ana no. So mo to mga ison lahi ragid kaayo kung dili po magbaton po kag dili kadisa sa imong kaugalingon. Lahi sa na nga nasa tayo mga kaigsuonan nga hala kagrabe naman nang gyud kana bang kani negative sa siya nga sa bahalag pobre basta hilas na sobra ra pud ka dili kadisa kanang hilas na lang gid pud kaayo ba nga di nagyud mo dawat kay mahadlok siya nga naiutang kabubuton sa uban. Hindi gid siya ganahan mo dawat gid pod kanang nasubraan gid kay hilas nga bahala po na siya magkamang na siya slapok ni na bahala nagkamuritsing na siya dina basta wa lang gid siya utang kabubuton nimo. Para nako negative sa siya kay ngano if you are not open to God's grace pod kabaw ang gugkaon sa limitation gid na magi you will set your boundaries. Kabaw pod ka nga ay wala magid ko and then kana siguro nga murag sige na lang po kang nadawat anang mga tawana kana anang tawhana nga sige balik nimo lahi na po na siya pero katong mga kanang tagaan na to grasya ba nga ay nagipadala karon sa kuan ana nya dili to coming from nimo gikuan lang kanya na may uban nga sitan kay nga mudawat anang they will choose ayaw lang ana murag insulto pod kaayo so gini nga lang puburi kay siya pero pirting pagkahilasa lahi isad kay na siya mga igsoon dili na siya para ito ganina nga mahimo siyang positive nga bahalag pobre basta hilas nga ano maday pobre ta ayaw sad pay kang pagpasalinod-nod nga manglimos na lang ka hala na lang pud ka kay pobre lagi ka dito to siya nato bantayan so diya sa basta pobre bahalag pobre basta hilas lahi sad na siya nga lahi na nga part